and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Dili angay apan gihatag ko mo pag-usap ang akong kaugalingon. Sa pamasid na pahinumdum ka na nako. Panasayop ko. Sayop kining akong gipati diha nimo. Sayop ka nagpadako nimo. Diha ka na. Lily, mahal ta ka. I love you. Pero may lain ka usap ka kimahal. Dili mahimong duhami. Kinahanglan kang mamili. Saon, ikaw ang akong karon. Apan siya ang akong kagahapon. Mahimo ko magkalimtan ang kagahapon aron maghimo og paggugugma. Tabangi kong unsaon. Pili ang mas bugat alang nimo, Jason. Lily, Kuno galing mas bugat siya alang nimo. Sakit man apan pilit ko dawaton tungod kay mas una siya sa imo kinabuhi. no. Jason, pamatia ang gidiktar sa imong kasing-kasing. Mahal ta ka. Busa-buhian ta na ka. Lily, no. Nakasabot ko. Musabot ko. Oh, God. Goodbye, Jason. God, why does it hurt me this much? Jason, promise? Isaad ko kanakani. Bisan pa man ko mahibalik na unya ang akong panumduman. Ug may lilain na rin kong isaaran ng akong pagkaslan. Ikaw paghihapon ang akong pilion, Lily. Jason. Lily? Kahot sa kuntukan. Manag mag-isot ko ginawas sa kahot. Jason, bisan pa man ingon ini kasakit ang akong gibati karon. Pandisan kamay. Wa ko mahayi nga gikaila ta ka. Nga ikaw ang gitugyanan ko sa tanan nako. Kay bugat ka diri sa kasing-kasing. May taxi nga nagpaingon din niya. Parahon ako. Para. Lily! Oh. Asa mo mo? Lily! Wait! Ma'am, ikaw ang gitawagan ng laking nagdagan, ma'am. Jason. Larga na, Noy. Gusto na, Jason. Gusto na. Lily! Lily, wait! Ayaw na magbiya! Lily! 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 I love you. Jason! Oh. Lily? Lily! Jason! Lily! No! No! Jason! Jason! You're crazy. Inasayo ni ko. Dagat ka man. Di na ko kaya. I love you. I love you so much. Nahinumdum ako. Nahinumdum ka na nako. Yes, baby. Yes. Jason! Jason! And I'm not letting you go. Never. I'm never letting you go. Jason! Tagal ko katumanan ng akong mga saatin. Pusa itong anak. Tumanan ko ang akong mga saatin. Jason! Paslaki ragon ng bakbaan ng tiguwa nga ba? Kakusog ba ng muhagak? Ikaw bala? Oh, masuntok ka ni Kuana. Oh, ikaw lang diya. Oh, musukol ba nagbutanon? Oh, kaya naman dahil ka? Ah, di na musukol, di na musukol tiguang. Hilam na! Sungagon ka na ko ron, may ema. Ay, hapon naman lang, uy.
Naman na lang kong kaligo, aram mo duty na sa club. Pero pagyan maulit si Lily. Ay da, ay mo kagul, oy. Kaya nagkasinabot na tingali tong duharon. Maong wa pagyan mabalik si Lily. Hilom niya! Ikaw sab, hunong diha. O siya unong Hunong na diha og laom, kay wa kagipaglaom bisan gamay na lang kang Lily. Maluoy na lang tanimo. Hilom niya! Wala ka mahibaw nga. Samtang may kinabuhi, may paglaom pa. Ay, dili na applicable ni mo, oy, Manoy. Usa ayaw na lang. Hilas! Ay, hinaot pa unta. Nga dili na niya pasakitan pa nga ko nga po. Hinaot pa unta. Murag labi kining cake gatong gibake, iyang. I'm sure nga lamian kini, tita. So let's eat. Tilawan na tong atong giluto. May sakinan nga mihunong. Sila rin natingali ka nang miabot. Tagbuon ko siya, tita. Dali na. Manawag din kita. Jason, dili ka nga. Ako na bahala mo pa sa buti, mami. Okay? Busa, relax. Bugnaw kayo mong pado. Relax na. I'm here. Okay. Wait here. Ablihan ko si kanan o magkanaog ka na. Ayaw na. Ako na. No. Leave it to me, baby. Kanaog na akong prinsesa. Salamat akong prinsipe. Hold my hand. Kinahanglan gyud. Natural. Ikaw akong prinsesa, di ba? Sige na. Mukupot na ko. Babe! Hennessy. Hi! Hennessy. Maayo ra gyud di ay na milahos ko dinhi kaganina. Kay milahos ka gyud ay og pauli dinhi sa inyong mansyon. Tita told me nga nagsabot mo ganina nga mo pauli ka karon dinhi. And that nagkita mo ganina dito sa mall. May kipalit ka kuno anan nako. Ha? Hi na. Hi naman, babe. Mahimo ko na bang makita? I'm so excited. Kuan. Sorry. Uban mo man di ay ang imong secretary. I'm sorry, Lily. Wa ta dayon ka matagad. Na-miss na ko si Larry manggod. Kagabi pa ko nagpaabot ini niya dito sa bay. Apan wa ko tunga ha. And so, niagi ko din ni karon aron makita ug makauban siya. I didn't know nga ikauban ka pa daig gihapon niya karon. Sir, mupaulit na lang ko. No. Magkita lang ta ugma sa office, sir. Yato di ka. Ayaw na, magtaksi na lang ko. I insist. Babe, Ako ang yung ikaubat pa ingon din eh. Busa, ihatong usap siya pa ingon sa ila. nganong dili ka na lang una mo dayon, Lily? Total ni aka naman gyud. Why don't you join us? Nag-bake mi ni Tita Divine og cake kaganina while waiting for Larry to come home. Come on, join us instead. Ha? Dali na. Kikuyo na ni si Lily pa ingon sa soda. Oh, God. Dini ka lang una sa sala, ha? Sultihan ko si Tita Divine nga kauban ka ni Larry sa pagpauli dinhi. Salamat. Kadako ning ilang bay. Bisan pila pa kabuok ang bay dito sa isla. Igo pang isod ning ilang mansyon. May dakong 4 sa ilang pamilya diya sa Bongbong. Mupadaol ko. Ang hulakway sa lalaki nga nagsabak sa bata. Ang iyang naong. Murag. Hey! Jason, kinsa ka ng lalaki nga nagkukus na ng batang lalaki? Ako inahan ka ng babae nga nagbarog. O
Ako ka ng batang lalaki nga gikugos niya ng lalaki. And that man is my father. Imong amahan? Mao ka na ang imong amahan? Oh. Ngano? Nagkailan ka ba niya, Lily? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!